Ang atong tubag dili schismatic ang SSPX o ang Society of Saint Pius X. Kana nga pamulong nato dili na ato kun dili gikan na sa presidente sa Iglesia Dei Commission. Nag-ingon ang maong presidente sa Iglesia Dei Commission na si Cardinal Castrillion, huyos nag-ingon, "Please accept that I reject the term ecumenism ad intra. The bishops, priests, and faithful of the Society of Saint Pius X are not schismatics." So dili na ato ang pamulong ha, kundi pamulong na sa gitugyanan ni Pope John Paul II sa gitawag og komisyon nga iyang gitukod nga mo ning Iglesia Dei Commission. So unsa pay dugang natong argumento nga ang SSPX dili mga gitawag og schismatics? Una, tungod kay ang SSPX wala naghupot og iyang kaugalingong diocese. Kay ang paghatag og diocese manggod otoridad na gikan sa Santo Papa. So nagpasabot kay wala man sila diocese ngano man tungod kay nagtuo gihapon sila sa otoridad sa Santo Papa karon nga mo'y bugtong makahatag og jurisdiction or diocese sa usa ka gitawag og obispo. So therefore, dili sila mga schismatics. Ikaduha nga tawag ining argumento, wala sila laing giila nga pangulo sa simbahan ug wa sila nagtukod og ilang kaugalingong hierarkiya, nagpabilin ang ilang pag-ila karon sa Santo Papa og nisubmitar sila in terms of traditional faith og kato mga traditional teaching. Ang wala nagidawat ining maong gitawag og mga dagko nga mga reformasyon na supak na tradisyon sa pagtuo. Pero bisan gani ang canon law, kung naay dili pa nag-uyon sa superior o sa inferior, sa Santo Papa o sa iyahang mga subordinates, wa nagpasabot nga schismatic na ang tawag nila. So, mo na nga dili gyud mahitabo nga ang SSPX usa ka gitawag og schismatics. Ikatulo og katapusan, ang SSPX until now under sila sa balaod sa simbahan nga mauning canon law. Nga ako aning gisulti tungod kay kung schismatic ka, dili na ka ma-under sa balaod sa Iglesia Katolika, kagawas naman ka sa Iglesia Katolika. The fact na ang SSPX under gihapon sa balaod sa Iglesia Katolika, so therefore ang SSPX dili mga schismatic. So kunay alang sa mga dugang mga videos nga ato ang i-post ug para ma-update mo, just click subscribe and click also the bell button para ma-update mo sa news.